Wala. Ya. Rolling action. Ako ning kayon para sa duha. Wa paman. Nadugay man sila. Sakto sad igo malata-lata. Atong tilawan. Pet pagkaparata. Sakto gini sa duha. Nagtuo sila ug tinarong ang akong tinuwa nga tuna. Ting haya-haya ninyong duha. Nang nga buwan. Pre! Ay, pre! Pre! Gatuman. Pre, pre! Sakto kayo yung pag-ari, pre. Nakita na ko imong message pre sa katong sa nag-video tinuod to nag-video mo ni pre. Tinuod to, pre. Ay, kako, pre. Kato akong gibuhat atong ni aging mga adlaw. Atong usang adlaw kay nagpa-adobo kong pabuto para ninyo. Kay Sakit pa og kung pre kay Oo, mo gani. Pre, patilidhanan lang ko pre. mabitaw nga ni message ko kay siya may akong nakitaan. Oh. Nga ako kan. May na sa message ka pre kay ako din amta jud ko mahitabo mo tuotan ni pre ali puro mo ni palpak niya pagpaniid gud. Lagi. Oh, lagi. Nya, pre, mapa may pag sugod og bukal ani, pre. Aw, Para sa makapit inyo. mo luto de. Pa nagpaayupin na ninyo gamay. Ah, Nya mura magnaglain na kuntiyan, pre. oh, diyan kanang dunga tagkaon no para jud na namo. Ay di binila ko nyo gamay kung may ka ninyo kay murag susulti ang libang sa ko. Sige pre. Nya binili sa town si ko ninyo. Lagi problema pre kay Kamura ba kay bor ba kay ko basta kaon na. Di na gimo kaon na unag bilin bisig. okay ra pre. Bantay bitaw ha. Lagi. Pre. Sige, asa ka malibang to? Oh dito pa. Ay. Balik na po na yun pre, pero mabilan yung ka pre. Oh bisig sabaw na lang hutan lang yung unod. Sige pre ha. Ito na ko. Sige pre. Sige pre. Tay naman ipanagkot og karang 15 ka simbahan pre kay nag-usab lang yun si pre tutuba. Inana man ang tao pre kung magbasol sa iya magkasaypanan. Mag-usab yun na siya. Mangyari kay isa sila ang luwag ikaw ay nagkupot. Ganun kami magkupot sa luwag. Ako ay magkupot sa luwag. Sige ikaw kupot. Ay, Ako kupot sa tabon. Bitaoso yung kay kagyon. Pag sige ka kupot-kupot ang luwag para ikaw na mo tilaw. Ay, nana, Ah, magilang pre. nga nang ikaw may mable. Agrabihan naman siya. Ako ay mable. Ang sabi ka, Uno sabi akong buhato na ni. paghuwat ako ay muna kasi siyempre ako ko'y bisita ninyo. Ikaw ko'y naniin. Kabalo naman ka nga tunan eh. Oh, Mo gani. mo kaniya. Ano ikaw may magkupot sa tabon og sa Wala luwag. sige pre, magkapasaylubugan ako. Una maga. Masakap. Basta kay kaon ta. Kaon ta. Nani? Unsam nang tuna ha? Unsam nang tuna ha? Tapayan nino ang tuna? Mo ni ang tuna imong gingon? Karton man ni. Sama ni pre. Yapag kaya mo Ikaw may nakuha na ni. ikaw mo na ni ha? Nakikibaw mo ka na kang video ane. Ino ka na tuna? Grabe to Krista na. Drawing ba na? Drawing na oh? Drawing lagi bro. Kibaw mo ka ng video. Kanda na tuna ha? Kanda na pula. Karton. Hindi mo tutukoy. Huwag mo ayaw mong doha. Kung ayaw sa kilan. Sabaw lang kami. Sabaw. Ang mga nito ano. Kupa. Di ba kipagkaparata? Paratan. Malik. Ano ni paano? Mga puso. Ano ba sa kailangan mo na?